Naunsa ka? Kuya. Giaway ka? May kuya. Nganong giaway man ko? Si Papay. Unsa may imong sala? Kuha. Ha? Pakong kuha. Hala, gipakong ka? Oh. Hagay! Basi na kayong pasala? Unsa may imong sala? Ay si atin. Pakong ang atang. Hala, gipakong agtang? Ako ang pakong ang atang. Basig na kay sala. Basig na sala. Kuha. Nila, basig na sala. Anak. Hala, kag sumbag. Hmm. Basig na sala nganong gipakong ang agtang. Tiyo. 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 Basig na sala lagi kay nganong gipakong ang agtang. Gipakong ang agtang. Unya dani nung gilayas man ka dire, ngayon dire man ka nagpalaban. Wala yes ko niya. Ngayon nilayas man ka dito. Unsa may sala nimo? Si mama yung layas dito. Layas! Gusto niya ba? Anak. Mao ba? Daw bi, siguro lang nagkakaroon kay nila. Ayo, baba nimo kay bakuan. Madaot ang baba nimo, ayo. Ayo. Ayaw ko nakuha. Daw be, unsa man nagkaroon dito? Gilayas man ka, di bura nagkakaroon dito pagbalik. Ha? Buna nagkakaroon dito pagbalik, kay gilayas man ka dito. Ha? Ayaw lagi kinana kay baba nimo, madaot ayo. Ayaw lagi kay na bad na. Ayaw lagi dong. Ayaw dong. Ayaw lagi madaot ang baba. Nakuha ba? Madaot ang baba anak dong. Ayaw dong kay manatbrush ka okay. Imong ngipon dadaot na. Nana kay toothbrush. Dapat mag-toothbrush ka sa teeth, diri o sa teeth. Kaya nadaot na imong ngipon, oo. Nag-cavity na siya. Akong 2% ano. Toothpaste. Nakay toothpaste ito kanang kuan, kanang dili halang. Naibalay akong toothbrush. Oy. Yan daw be karon buralan ka dito, kanilayas man ka dito karon, buralan ka karon dito. Ha? Oy. Dabi karon dito ba buralan ka karon dito kay kanang kuan man. Nilayas man ka. Layas dito. Wala gusto ni ba? Dili lagi ka magbad lagi. Pag bad gani ang bata, bad ang bata gani, magbad. Dili gid ganahan. Kung mami ni ba? Bunalan. Mama ni mo. Bunalan gid ka kay bad man ka, magbad man ka. Basta gani ang bata magbad. Wayang. Iwag ko wayang. Ma. Mama Aling. Kulalan. Rachel, pares kayo, anak. Paras lagi si Axel lagi. Paras kay si Dudong Axel. Hindi na ka magparas lagi kay magkuan na ra ba ka masuko ang teacher. Na bunalan ka sa teacher do. Mamunal ra ba ang teacher? Dahil ang teacher. Dili lagi. Bakang ka. Aqua ka lang. Dili ka magbad kay ang teacher masuko ang teacher. Wala ang teacher. Wak ang magbehave. Magbehave gid ka sa school. Kung sa Lunes na ba ka mo eskwela? Magbehave ka dito na. Sit erect. Mami, kay na. Sit erect din ka dito, lingkod. Dili magkuan, dili magtabi, dili mag Suko ang teacher nga anak ka. gani nga sa Lunes, di ba? Oy, paminaw sa ba, di ba sa Lunes mag-school naman ka. Magbehave ka dito ana, sit erect ko ana, sit erect. Sit erect. Ana, sit erect. Behave, sit erect, dili magkuan. Dili mag kanang dili mag-noisy. Balik mag-noisy ka. Teacher lagi. Ang teacher, masuko man Masuko ang teacher gid og manghilabot ka kay kuan masuko gid ang teacher. Kay kuan gud na. Nagkuan gud ka disturbo gud ka ana. Ani na dire. Pero ka tudluan ta ka unsaon nga dili ka makasaban sa teacher. Ug sa Lunes magbehave ka, silent, keep quiet, mag-write kung unsa ipabuhat sa teacher. Mayon siya ang teacher nga Axel.
Draw letter A. Oh, letter A. X. Oh. Yan ako. Write your name, Axel. A, X, E, Il. Ma-approve ko. Yan ako. Approve. Approve. Nawa ako. Mamaya man ang teacher nga. Right? Ani ako Listen sa. Approve. Nah. Tamang kasi nabutan. Listen sa pamino sa ba? Dili ba ang teacher ba? Mamaya man ang teacher nga. Axel, write your name. Spell your name. Nawa mami. Nasuko ang mami. Oh, mami. Teacher. Mami.